Karong Domingo sama sa kong gingon ang tema ang pagmaya, paglipay. Pero ang pangutana, o daghan tab mga pangutana, siguro kung atong ipost sa atong kagalingon, alang sa atong pagpamalandong, labi na nga kita nangandam alang sa pag-abot sa atong Ginoo. Ang una nga pangutana, sa ato lamang ning kaugalingon i-apply, di ta mo tanaw sa uban. Mao kini, malipayon ka ba nga tao? Di ba tanan man gusto tag malipay? No? Pero ang pangutana, sa imong kaugalingon, nagmalipayon ka ba? Even karon. Lain pang pangutana, mao kini, unsa may nakapalipay kanimo, unsay rason nga nagmalipayon ka? Ug unsay rason nga mahimo kitang malipayon? Mao kana usab ang gitawag nato unsay source asa gikan ang atong kalipay. Ikatulo nga pagpangutana nato sa atong kaugalingon mao kini. Unsa man ang paagi nga kita nahimong nagmalipayon ug asa man kini basig dili sa mao nga place o direksyon ang atong gipangandoy nga kalipay. O kaha mangutana kita, unsa may atong bag-ohon o buhaton aron sa tinuray nga paagi magmalipayon ta? Bugat-bugat na mga pangutana. Pero labi na bugat kung ato kini i-connectar sa atong sitwasyon karon. Nga siguro ang pangutana mao kini, napabatay rason nga malipay during this pandemic time? Sa ato mga nangagi o naagian o na-eksperyensya sa matag pamilya, sa matag tao, makaingon ba kita nga napabay rason nga malipay ta? Mga igsoon ni Kristo, aron ato kini mga matubag. Siguro paagi, pahinumdom o paghandom o pagpamalandong. Atong sutaon, unsa man ang atong definition sa kalipay o unsang paagi nga kita malipay gayud. Una nga punto nga tanaw na to siguro nga malipayon ta, we associate joy o kalipay on the things that we want in life. Kana bitawng butang nga naata. Kabalo ko nga matag usa ka nato, natay gipangandoy, natay gustong makabot, natay gustong ma-acquire, no? Mga butang. Mo kana nga siguro sometimes mingon ta nga malipay ko kung naa ko ni ani. Malipay ko kung matagaan ko ni ani. Malipay ko nga ing-ani ang sitwasyon. We associate things on what we have. Pero sa laing bahin, mao kana nga naapoy kasubo tungod kay wata ni ining mga butanga sama ni ani pananglitan. Happy people focus on what they have. Unhappy people focus on what's missing. Na-experiencehan na ba nato ni? Nga kung pananglitan, makaingon kita nga, happy ko kay na ako ni ani. Bisan ing ani ran pero lipay ko. Pero kana maingon ta nga, uy, sama sa tanaw lagi nato ganina, unsa may giingon nato ganina, nga nakita nato, ang cake kay nakuhaan, gifocus niya sa nakuha. Wala siya magtanaw nga, mas daghan pa ang naa diha sa iya ha. And sometimes we are like that. Nga kana bitong gi-focus nato ang wala sa atoa, mao nang wa kita nagmalipayon. Nabitaw giingon lagi kadong maybe some of you nakadungog na sa kuan nag-ingon nga bahalag saging basta labing. Bahalag ginamos basta ang gugma timos. Bahalag magkamungga basta nagkahigugma ay. Kay mag-unsa man ang sigig adobo kung sige pong lagubo. Mo kini makiigsunan nga kung tan-aw nato, we focus so much on what we have, we don't have. Labot pa ni ani kung tan-aw nato, mingon ta nga unsa man ako nga malipay nga pobre raman ko. Unsa man ako magkalipay nga unta dato ko aron makahatag kong kalipay ngadto sa uman sa ako mga gipanghatag. Magpaabot pa bata nga mahimutang adunahan o dato ta aron ka malipay? Dili. Don't wait to be rich to be happy. Happiness is free.
Bisan pobre ka, sama sa kong iyong ganina gisayt, mas bahalag saging basalabing, kay dili kinahanglang madato ta, aron lang malipay ta, kay unsaon na lang kita mga pobre o mga pobre, wa na sila katungod nga malipay, mas malipayon pa gani na. Gani, nakabasa ko sa news, nga mas daghan pa ang namatay sa suicide dito sa Japan kaysa COVID-19. And when we talk about suicide, that is naay kakulang sa ilang kinabuhi. Muna nga, dili kinahanglan, magdato ta, sayano nato nga paagi, nagmalipayon ta. Kana mga yano nga paagi nga kita nagmalipayon. Muna usap ang atong bantayan makaigsunan. Usahay pod lakip nini nga ang kalipay nato kana lang makadawata. Yes indeed, di ba? Kato mga nangagi nga Pasko, makaingon ta nga lipay kay ta kay siguro daghantag nadawat nga marigalo. Lipay siguro ta kay dili lamang nadawat ang atong giwis nga ihatag sa atua, gihatag gayud. Oh, maayo kay na. Pero ang kalipay ba, ang pagmaya ba, matied up lamang sa imong nadawat. Nakadungog ta ni anang, there's a joy in giving. Mo na nga gingon din ha, the happiest people are the givers, not the takers. Nga naman, kay dili lamang ikaw ang nalipay, kundi nalipay pud ang uban. Naka-experience na ta ni ana, nakatabang ta sa itong iskaingon, nya nakita nato nga nagmaayo na siya sa iyang kaugalingon, naka-advise ta, nakahimo tag kaayuhan, naka-contribute ta, unya nahuwas-huwasan sila silang problema. Di ba na source sa kalipay nato? Lipay ta ana, dapat tan-aw nato na siya nga there's a joy in giving. Not only that we receive some things, yes, kalipay na, pero aduna pay lawom nga paagi nga kalipay. Mo gani nga ang gitawag niya na nga dili superficial lamang. Labot pa ni ana kung ato ni extend ang maong kalipay, dili lamang sa mga butang nga ato mahatag o madawat, kundi sa mga butang nga espirituhanon. Unsa may giingon diha nga laing aspekto nga makahatag kanatong kalipay, pananglitan. The happiest people in life are the givers and forgivers. They always share their blessings and harbor no grudges. This frees them from stress and heartaches. Kinsa man sa atua ang naapagay kaligut-gut nga to sa iyang isig katao. Nagmalipayon ba ka si tinuorod nga kapaagi? Dili. Kung na-stress ka o niya na kay heartache, nagmalipayon ka ba? Unsay tubag ni ana ang paghatag ug pagpasaylo. Mo kana nga kung tan-aw na to makaigsunan, dili lang sa mabutang kalibutanon, even to the point of spiritual aspect sa atong kinabuhi, ang atong pagkamalipayon. Ngano man, tungod kay kaning kalipay nga gisgutan, it is not superficial. Dili lamang superficial kining kalipay nga gisgutan sa atong Ginoo, kundi ang kalipay nga nagpasabot nga ikaw naa sa Dios, ikaw nakatabang ato sa imong isig kaingon, ug ikaw nahimong kontento, fulfilled diha sa imong kaugalingon. Bisan gani sa word nga joy, di ba? Joy kung atong spelling na J-O-Y, na ay nabasa nako nga maayo nga paghimo og meaning sa matag litra. Joy means Jesus, O means others, and Y means you. Dako kay ni nga pananglitan makaigsunan tungod kay kung nabasa nato sa unang pagbasa, miingon din ha, nagmalipayon ako. The Spirit of the Lord is upon me. Tungod kay naa say mission. Ato ning mabasa o madungog every Christmas dito sa katedral. Nga sa tuwa pa kung gitahasan ka sa Dios sa paghimog kaayuhan, dako ng kalipay nato mas lawom kay gisaligan ka sa Dios. Bisan sa ikaduha nga pagbasa, pagmalipayon kanunay
nga magbuhat ka sa kabubuton sa Dios. In other words, ang kalipay nato diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kana ang atong tan-awon makaigsunan. Bisan gani sa kanta pa lamang, karuling nato, joy to the world, sa isunod, the Lord has come. Kinsay mo abot, sama sa kong homilya last Sunday, si Santa Claus, dili, si Kristo. Mao nga nagmalipayon ta, kay naa si Kristo. At this point na ako ipakita sa inyo ang gitawag nga differentiation between joy and pleasure. Kalipay o pagmaya o unsa ba ng meaning sa pleasure sa Bisaya. There's a world of difference between joy and pleasure. Pleasure can be planned. Joy cannot be planned. It comes unexpectedly and is all the sweeter for that. Kana bitong kalit-kalit nga kalipay. Sa atua pa, kalipay. Pleasure is immediate. Joy often comes later. And the sweetest joy of all is that which follows pain. Kani lami kay paminawon sa ato eksperyensya siguro sa kanabuhi. Kana bitong naglisod ka. Nya sangad tungad-to bisan sa imong kalisod, nakabot nimo ang imong gipaningkamutan. Di ba mas lalom na siya nga kalipay? Sama sa Advento, tanaw nato ang Advent rite. O tulo ka buok ang violet, usa ang pink. Unsay pasabot niya na? Violet means repentance. But that repentance is not about penitence, kundi conversion. Kanang mabag-o. Kalipay na. Pananglitan. Sama sa akong gihumilya, maybe last Sunday, the other Sunday. Kung ang usa ka pamilya nagkawatak-watak, nag-iyahay, o kaha nag-awayay, unya nagkauliay sila. Di ba dako kay ng kalipay? Kalipay kaayo diha sa pamilya. Mo na nga, kanang miingundan, nagrepent ka, kay nabag-o ka, di na nimo himuon to mga nangagi. Amo na nga giingon din ha, the sweetest joy of all is that which follows pain. There is a cause, yes, repentance, but there is an effect. And what's the effect of that? Kanang kalipay. Another examples. Pleasure comes from saying yes to ourselves. Joy comes from saying no to ourselves. Sa mga pleasure managingon kana lipay ko ana, immediate day na siya. Yes. Pero di ay naailaing klase nga kalipay. Joy comes from saying no to ourselves. Unsa may saying no? If I would like to connect this sa health protocol, dili sayo ning magmasta, oy, kahago. Dili sayo ning mag-social distancing ta. Dili sayo ning di ta makakita sa ato makaigsunan, labi na makaigsunan nga natakdan sa COVID-19. Sayon ba na? Dili sayon ka ng pananglitan, ilubong na lang, wa nimo makita ang patayng lawas. How many experience that? Nga sa una, umabot tag siyam kaadlaw sa atong paglamay, karon 5 na lang, o kung panalitan natapdan sa COVID-19, di na nimo makita. Sa pagsugod pa lang, pag adto sa ospital, di na nimo makita. Abo na panalitan pagkahuman ni ana. Pero makita na to, kung kita mo sunod nining mga health protocol, labi na karong Misa de Gallo, makita na to ang victory. Nga makasaulog kita meaningfully. Pleasure is like flare in the night. It brightens things up for a while, but when it's over, we feel darker and emptier than ever. Sa to pa, hinanali lang. Lipay ko karon kay hubog kay ko. Gilumsan ako akong problema. Bahuwasan ka, wa na day problema. Kabalo na mulangoy ba? In other words, karabito miingon ta nga nahimo na yung emptier ang sitwasyon tungod kay wa man nimo giharap ang maong sitwasyon sa kinabuhi. Ug uban pa makaigsunan. In other words, kung tan-aw nato, ang kalipay
sama kang San Juan nga magbubunyag nga moabot na ang manunubos. Mingon gani isa dinhi, ako nagbunyag pinagis sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Moabot siya sunod kanako. Ug mao na ang atong gi-anticipate ang Ginoo. Ug unsa una to pagpakita ang Ginoo nga naagid sa ato dinhi? Pinaagi sa atong maayong binuhatan o mga ehemplo ngadto sa atong kaigsuonan. And this is the last point nga akong makita diha sa atong kaugalingon. The beauty of life does not depend on how happy you are, but how happy others can be because of you. Nga tungod nato nahimong nalipay ang uban. Tungod sa atong pagpaalo sa health protocol, nahimong safe ang atong mga kaigsuonan. Tungod sa atong pag-ampo alang kanila, kay sila nahimong nakasinati o kalipay bisan pa sa makalisdanan sa kinabuhi. Padayon ta ning Santo sa Misa ug padayon ta sa atong panghinaot nga ang atong kalipay dili sa superficial kundi sa lalom nga pagi tungod kay naa ang Dios, naa si Kristo, nakatabang ta sa atong isig kaingon, nahimo na fulfill kita, nakahimo kita kaayuhan ngadto sa Dios o sa isig kaingon. Palihog tindo.